Abi nimo dapat dili ka mag-uol kung naa kay libakira nga silingan. Kay naay benepisyo kung naa kay libakira himantayon nga silingan. Unang-una, magbantay ka nga dili ka masayo. Imagine, kung gaplano ka magpakasala ka pagkatapos walay himantayon nga silingan nga gatutok sa imuha. Buhaton gid mo ang pagpakasala, dili ba? Pero gaplano kang magbuhat og sala. Pagkatapos ang fully charged high-tech nga CCTV nagpalibot sa inyong balay nagtutok sa imuha. Dili na ka magpakasala. So, evil mission failed. Palakpak. Salamat sa silingan nga himantayon. Naluwas kagikan sa sala. Naluwas kagikan sa silot sa sala. So, taga-iglikson kining mga silingan nimo. Tungod sa ilang pagkahimantayon, wala maguba imuhang pamilya. Pero ayo bayag apply ha sa libak job opportunities ha para mahimo ka nga tig-dipinsa sa mga tao nga di sila kasala ha. Na pion ginang baba nimo sa Ginoo kung mo-apply ka sa pagkalibakira o libakira. Kaduha nga rason nganong dili ka mag-uol kay makorek ka kung masayop ka. Kung magbuhat ka og sayop kini mga tawana maghisgot-hisgot sila sa imuha og maka-question ka ngano ka ba nga sila gatalk man about me? Unsay wrong sa akong life? Mutudlo dayon ni sila sa paglantaw sa imong kaugalingon para i-correct ang imong kaugalingon. Unsa may sayop nako? Then makita mo imong sayop, pagkahuman, imo nang gibago imong kaugalingon o wala, na-change na ka. Mugawas ka na nga improved person. Pero sila, mga buyog lang gihapon. Pero ikaw, wala na. Nabag-o na ang imong kinabuhi. So pasalamati sila. Tungod sa ilahang pagpanglibak sa imo, nabago imong kinabuhi ug na-improve ang imong life. Ikatulo, mudako imong pagtuo sa Ginoo. Dili mo man gud sila pwede sagpaon isa-isa kay masuko man ang Ginoo sa imo ana. Ingon gani ang Ginoo, bless them that curse you. Love your enemies, dili ba? Now kay dili man sila balusan og evil, iampo na lang na sa Ginoo, hilak na lang sa Ginoo. Ang result, ma-closer ang imong relationship with God. Ang imong spirituality magtubo, magbasa ka sa Bible, magtalk ka sa Ginoo, mahimo nga close friend kayo mo sa Ginoo. Ngano? Kay ginasakit man ka sa imong silingan, pinagi sila mga akusasyon. Lord, tabangi ko nga mausab ilang mga utok ilang mga kinaiya. O ikaw si kag hilak sa Ginoo, napaduol ka sa Ginoo pag-ayo. Apan sila, mga bugol-bugolon, mga hinawayon, nagpalayo, hinuon sila gikan sa Ginoo. Kini mga backbiters, mga accusers, mga liars, mga mouthpieces of Satan. Kung ikaw mo humble sa imong kaugalingon, mo pray ka sa Ginoo, ang Ginoo laban kanimo ug i-bless ka sa Ginoo. I-bless ka sa Ginoo sa mga mata nila. Mo ni ginaingon sa Bible nga, Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Makita nila nga gibless ka sa Ginoo, imbes ila kang ginalibak og mga ulawan sila. Ikaapat nga rason mao kini, malig-on ang imong karakter. Matrain ka to do good bisan pa og gisultihan kanila og bad nga thing. Maka-learn ka magpadayon sa pagbuhat og maayo bisan pa ginasultian kanila og mga baka. Bisan pag dili ka dayon hala buhat yapon sa pagpangalagad sa Ginoo, ma-change ang imong karakter, mahimong lig-on more ang imong karakter pinaagi sa pagpanglibak nila sa imo. Busa, maglipay ikaw kung ikaw moagi ani nga kasakit. Ingon pa sa Santiago 1:12, 2:4, mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay apil na sa pagpanglibak moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahotayon. Panigurua nga ang inyong pagkamalahotayon mahingpit aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. So mao kini. Na kay pagtuo, sulayan ang pagtuo nimo. Pagsulay sa pagtuo nimo, ang imong patience mahimo kini nga mo kusgan pa more, mahimo kang patient more, mahimo kang malahotayon more. Ug dayon at the future sa kamulo kang lahutay taliwala sa daghang sulti nga bad sa imuha, mahimo ka nga perfect or mature o dili na makulangan kay na-try naman ka sa daghan nga mga kasakit. Dayon ikalima, it makes you work hard. Ginakatahuan ka nila, ginabuli ka nila, ginasultian ka nila og dili mao, ginakaminusan ka nila. Now ikaw mag-work harder ka. Tungod kay ga-work harder ka,
Of course, gi-bless sa Ginoo imong life, ga-pray harder ka, gi-bless sa Ginoo imong life. Ikaw na promote na bag-o, pero sila naragyapon diha nga level sa mga libakira-libakiro. Tigpakpak na lang yung taon sila nimo nga piki sa umalabot nga panahon. Tig congratulation na lang sila sa imo sa umalabot nga panahon nga aslom ang katawa. Kay moingon sila, mao man ning minos sa unang panahon o. Ngano naingon ani man ni si karon nga kita ingan ani ra magyapon ay naswertihan. Nakalimot sila nga dili na swerte kun dili blessing na gikan sa Ginoo. Kay ang mga tawo nga matarong gina-bless sa Ginoo. Ang mga tawo nga gidaog-daog ginapataas sa Ginoo. Ang kapataas ipaubos ug ang kapaubos ipataas sa Ginoo. Dayon ikauno, makahimo nimo ng famous ang pagpanglibak. Busa, pagbuhat og maayo, buhata ang kababut-on ni Kristo, buhata ang sugo sa Ginoo, aron nga iniglibak nila sa imuha, iniglantaw sa naminaw, tinuod ba nang gisulti niya? Ang makita nila lahi, maayong buhat, dili daotang buhat. Dayon, daghan na kaog ka ng mga followers. Daghan na mosunod sa imo nga maayong buhat kay nakita nila ang kahayag ni Kristo sa imo nga kinabuhi. Ug katong mga libakira-libakiro nangaulawan, nangahimo silang bakakon diadtong sa mga tawo nga ilahang ginasultihan sa daotang pulong bato kanimo. Dayon ikapito, makita nimo ang himaya sa Ginoo. Nga sila nangahagbong, nanga-fall sila, nangadisgrasya sila apan ikaw gina-promote sa Ginoo. Nagka-remember ka mo sa panahon ni Daniel? Si Daniel ginalibak ka nagsimba siya sa iyaha nga Dios. Ingon dayon katong mga persons tan-awa si Daniel. King, nisimba sa iyaha Ginoo, di ba niingon ikaw nga ang tanan nga mga musimba sa ilahang Ginoo, magampo sa ilang Ginoo sulod sa 30 ka adlaw, itambok sa langob sa leyon. Tanawa si Daniel. Nakita namo nisimba siya sa iyaha nga Dios. Tinuod man gyud. Walay nahimo si King Darius. Gilabay gyud sa langob sa leyon si Daniel. Pagkaugma sayo din si Darius dito sa langob sa leyon. Daniel, ang imo bang Ginoo nga gisal nagluwas ba kanimo gikan sa mga baba sa leyon? Oo, mahal nga hari. Nagpadala ang Ginoo anghel aron magprotektar kanako diani. Dayon katong mga tawo nga nag-akusar kang Daniel sa maong buhat. Maoy gipuli og labay sa leyon ug matud pa sa Bible ang mga layon master kaayo sa pagkaon kanila. Gipangdugmok ila nga mga bukog hangtod sila nangahurot. So, nakita ni Daniel ang gahom sa Ginoo. Gipromote siya sa Ginoo, gibantayan siya sa mga anghel. Pagkatapos, ang mga kalaban niya nanga-fall, nangamatay, nangakastigo. Gipangkastigo sa Ginoo. Mga igsuon kasigara sa mga libakira sa Bible gipangkastigo sa Ginoo. Si Miriam gitagaan siya og leprosy. Katong gipanglibak kang Daniel gilabay sa langob sa leyon. Gusto ba ka nga kaunon ka sa leyon? Panglibak. Pero dili ka gusto, dili ka kaunon sa leyon, ayaw panglibak. Ambot nang ipasabot kung gusto ka nga disiplinaon sa Ginoo panglibak. Pero gusto ka nga dili disiplinaon sa Ginoo, ayaw panglibak. Now, mao gini, kamo mga gipanglibak, ayaw mo kagool pag-ayo Isipa nga bulahan ikaw. Gituyo ka na aron i-test imong pagtuo, aron moduol ka sa Ginoo, ma-closer imong relationship sa Ginoo, ma-correct pug ka kung naa kay mistake, then nagbantay ka sa imong kinabuhi nga dili ka masayo. So, ang paglibak sakit man pero nanay blessing actually. Gituyo na sa Ginoo for a good purpose sa imong kinabuhi ha. Hinandumi, gituyo sa Ginoo, gialaw sa Ginoo, maabot na sa imong kinabuhi ang pang-akusar, kay na siya maayong katuyuan ana para sa imong kinabuhi, para sa betterment sa imong Christian life. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program.